Let's go, boys! Hilingan ni ko dulag basketball ba? Kato mga crossover ni mo, grabe kay pauno mga matumba. Siyempre. Patel mo ba? Kuya, biya kay ko mga ankle breaker. Uy, Spike, malagi na imong dala. Mag-basketball man tabay, di man ta mag-soccer. Aw, saon taman, ani ramang ko. Ug unsay naa, dapat makontento ka. Wala man na sa sapatos, naman na sa lihok. Tama bitaw bay, kay ako apod pang hiking pud ni. Ready na mi coach. Sa may bato na mo coach. Jogging? Jogging? Jogging daw ba? Jogging? Puya na na coach eh. Kailangan jud mag-jogging? Di naman siguro. Kailangan mo mag-jogging Pero sasam ng jogging coach. para mo taas inyong hangin. Kapoy ba yan magsigigukod? Tara, jogging ta para natay chance makagukod. O sige, double. Ito na mo sa court. Double tanyo, double. Dua bay. Ada kumanta. Uy. Dua coach. Di man ni madalag dua coach kay lima man mi. Ang isa wa jud pares. Unsaon man ni coach? Ma-bench ko? Ako pa jud. Nga ako ang pinakahaw diri. Sa mga coach eh. Nya na akong dula bay. Coach, ako na lang coach. Sumubalik ko coach. Yes. Oh! Tanawa, Marjo. Sige, gingon ako sa imo ha. Unsa man coach? Kapalo man ka nga giatik-atik ra ka. Ayaw kumit kay mabiyaan ka. Bantog ra. Balik. Bawi team. Kana. Dagan o kaya. Up. Marjon, Unsa man coach? unsa may buhaton nimo? Payon ako mutira oh. Anong ikaw man ang mutira, ipasa ka yuyo. Ipasa kayuyo. Nga na ipasa man, nabakante naman ko. Kisa man day pakboy. Alam mo bang pakiramdam na parang kang sinasakal yung tipong gustong sumagot pero bibig ay may busa. Kung kinsay pakboy, siya'y mutira. Ana day na. Basa dayon lagi sa kuwa kay kabalo ko mo tirahab ko ana. Ipasa na. O daraw ka na. Makaskor gyud ko. Oh, yo. Wala man lagi nimo na shot lagi. Na-miss naman ko na ako sa coach. Sa man to ay? Ako naman to siya. Padulong naman gusto siya sa kuwa. Wakin. Kung mabiyaan ka, ayaw nagukda. Ipaubaya sa imong kauban, oh. Basketball man di ba ni gugma? Kahit sandali, palayain ang pusong... Sorry pre. Shit! Undangon na to niya eh. Lisod ni maka-player ka og mga sad boy.